Idok ko kami. Mag-upload ko guys. Money guys. Silver guys. Number 1, silver. Number 2. Terpin. Ano saan yan? Prano, kimpit. Kimpit sa buka guys pagbaba. Number 3 guys. Kotonon guys. Pitaka. Kotonon. Number 3. Sama nih. Dura guys, para pamata guys, Dura. Dito sa buhok. Pugo sabok. Ano guys? Just grow guys. Taiwanese product guys. Ano guys, nakoy tanong guys. Karong mutas pag kinabuhi ang atong kasunes. O mag-isi ba? O napo ko'y sudlay guys. Katong ang buhok ko mga rins. Nako'y sudlay nga gipalit. Yan, napagi ko guys, gipalit nga baby wipes sa pambata guys. Katong bata nga babahaw ng itlog. Rapuan na eh, masinong itlog. Napo ko yung cutex guys, cutex. Cutex. Na guys. Napo ko yung kwan guys, kanang kwan guys. Ano eh, kamo na yung sabutan na guys. Ano na eh? Jackstone sa mga bata. Jackson guys. O napo ko yung kwan guys. Tudlay para pang babae o pambayot guys. O napo ko yung kwan. Pambukot ni guys. Pambukot ni. Disgusted. Kung napakita ko guys, para pang kondisyon sa ilo guys. Anong kondisyon nga bahong kwan. Ano yung nangapalit? Munay ko napalit kaya katong bahong kilik-kilik eh. Buhok, ilok. Kamu ray bala dia. Kung napo ko kwan guys. Ano nga na? Electrical tape. Lenta kayo. Kung napo ko kwan guys. Ano to? Baby wipes. Baby wipes share na pang kwan guys. Kung napo ko kwan guys. Ayan na eh. Marta Yulit. Martalulit. Taki. Para sa kuko. Para sa kuko guys nga ang kuko gitagitip. Ang ko'y battery guys. Ang alan Injiber. Ito na. Pagwan eh, pandali. Dali malubat eh guys. O, napagkikiguan guys. Kanang ang upo guys. Pagbahaw na sa upo guys, sa upo. Singalan. Paano siya? Amo to singalan eh, kalimot mo ko. Paano siya? Karikampur. Kampor. O, muna guys. Mugya po guys. Mag-try ulit guys. Paano ay ka ng asiton? Aceton. Para sa kuko yapan. O, kanan mo na guys. Ano sabi na eh? Chok na. Pabalik. O, kisa itong Eskwela. mga eskwela. Chok. Kaya ka itong mga bugok. Kailan mong uksok. Naboy hairpin guys o. Hairpin na guys. Kartunes nga tabangon. Alpirin. Eh, tabangon ng kartunes ba? Mana guys. Susbro guys. Stick. Stick glow. Stick glow. Shoes glow. Oh, naboy kan. Ano guys? Ano yung baby oil guys? Baby oil. Baby oil. Ang kamot na ginagmay guys. Ano na baby oil na. Naboy kan guys oh. Para sa pilok. Para sa pilok. Katong pilok nga murag sigbin ha. Pilok. Pilok nga murag sigbin. Dali, Pala guys. pilok sa sigbin dor. Wala guys.
PM na mo guys, kaya maghatag mo na ako akong dawaton guys, kaya akong tinan gamay ra kisulod. Salamat sa inyong pagtanaw, bisag way klaro. Klaro. Sari-sari. Ni Tiyo ba daw? Tiyo ba daw? Say, thank you. Baby wipes. Baby wipes share na pang guys. Huwag na ko ikuan guys. Ayan na na. Marta ulit. Marta ulit. Take. Para sa kuko. Para sa kuko guys, nga ang kuko gitagitip. Amoy battery guys. Ang alan Endeavor. Ito na. Pagkuhan eh, pandali. Dali, malubat eh guys. O, napagkikikuan guys. Kanang, ang ukok guys. Pabaho na sa ukok guys, sa ukok. Singalan. Paano siya? Amo to singalan eh, kalimot naman ko. Paano siya? Karikampur. Kampor. O, muna guys. Magyapon guys. Mag-try ulit guys. Paano ay kanang asiton. Aceton. Para sa kuko yapan. O, kanan mo na guys. Ano sabi na eh? Chok na. Pabali. O, kisa itong Eskwela. mga eskwela. Chok. Yan ka itong mga bugok. Kailan mo kusok. Naboy helpin guys o. Helpin na guys. Karsunes nga tabangon. Alpirin. Eh, tabangon ng karsunes ba? Mana guys. Suslo guys. Stick. Stick glow. Stick glow. Shoes glow. Oh, naboy kan. Kanay guys. Kanay baby oil na guys. Baby oil. Baby oil. Kamot na ginagmay guys. Ano na baby oil na. Naboy ko yan guys oh. Para sa pilok. Para sa pilok. Katong pilok nga murag sigbin ha. Pilok. Pilok nga murag sigbin. Dali, Pala guys. pilok sa sigbin dor. Wala guys. PM na mo guys, kaya maghatag mo na ako akong dawaton guys, kaya akong tinan gamay ra kisulod. Salamat sa inyong pagtanaw, bisag way klaro. Klaro. Sari-sari. Ni Tiyo ba daw? Tiyo ba daw? Say, thank you. Ito po kami. Mag-upload ko guys, money guys. Silver guys. Number 1, silver. Number 2. Helpin. Ano sana yan? Prano. Kimpit. Kimpit sa buhok guys, pagbaba. Number 3 guys. Kotonon guys. Pitaka. Kotonon. Number 3. Sama nih. Dura guys, para pamata guys, Dura. Dito sa buhok. Pugo sabok. Ano guys? Just glow guys. Taiwanese product guys. Ano guys, nakoy tanong guys. Karong mutas pag kinabuhi ang itong karsunes. O magisi ba? O napo ko'y sudlay guys. Katong ang buhok pa mga rins. Nako'y sudlay nga gipalit. Yan, napagi ko guys, gipalit nga baby wipes sa pambata guys. Katong bata nga babaho ng itlog. Rapuan na eh, masinong itlog. Napo ko yung cutex guys, cutex. Cutex. Na guys. Napo ko yung guys, kanang guys. Ano yung kamu na yung sabutan na guys. Ano na eh? Jackstone sa mga bata. Blackstone guys. O napo ko yung guys. Tudray para pang babae o pambayot guys. O napo ko yung pambukot ni guys. Pambukot ni. Disgusted. Kung napakita guys, para pang kondisyon sa ilong guys.
Anong kondisyon nga bahong Ano kwan? yung nangapalit? Munay ko napalit kay katong bahong kilikili eh. Bog, ilok. Kamu ray bala dia. Kung napukoy kwan guys. Ano nga na? Electrical tape. Leta kay Kung napukoy ba kawan guys.